Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pa mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Ano sab kita sa ato nga adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Sa wailangan atong ipadayon ang atong hilisgutan bahin sa atong title nga nakanayon sa English, Developing Divine Viewpoint. Okay. Atong ipadayon o ang pulong sa Dios sa ato nang nahibawan kagahapon nagamando sa matag magtotoo, every believer nga patubuon diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Segundo Pedro 3:18. Og diya sa Hebreanon 6:1 kini na kanayon, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Hebrews 11:1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Romans 10:17. Popular kayo nga bersikulo. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ephesians 1:11. In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Now, ang panulundon sa matag magtutuo, dili mapanas, dili mawagtang, will not fade away, imperishable, undefiled, gireserba kini, giandam na dito sa langit for you, believer. Now, only believers can address God as Father, by the way. Dili ka maka-address kanto sa Diyos kamahan nga imong amahan kung ikaw dili magtotoo. Okay? That's a very strong statement there. Principle of doctrine nga only believers can address God as their Father. Okay, padayon taniya itong Colossus 3:12 nga naghisgot kini og election and predestination ug ato nang nahibawan nga kining election ug predestination magakuyog ni sila in tandem before the world existed. So ang pagyud mamugna ug mamuhat ang kalibutan, ang atong pagkapili already took place. Di man ina, our election already took place before the world existed. Now, niya na gayon kita nga kita nahimong mga magtotoo once we become believers. Ang atong predestination had been set. Gipahiluna na. Ang tanan nga mga espirituhanong mga kasangkapan, mga oportunidad o mga pribilehiyo, gipahiluna ng daan alang kanato. 1 Peter 1:4 naghisgot kini og inheritance. Verse 5 diha nagkanayon, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time.
Episo 1:11. We have obtained an inheritance. Una na po na. Mga panulundon. Natay panulundon nga mga Kristohanon. Now, Colossians 3:12, kini atong gibalik. Mayroong danon pag kini hatagan kini og emphasiya. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Ayaw kalimot niya itong elect, eklektos, chosen. Now, ato rin kong hinumduman ka itong nagrandain nga mga kabubuton sa Diyos, various wills of God. Ang naguna nini, directive will. Number 2, overruling will. O number 3, permissive will. Now, ako kang tag-ihimplo nini overruling will. Okay? Overruling. Ihimplo. Buot kang mo biyahe pinagi sa o by boat. Okay? But na kanang nadakinas ka man, natumba o unsa, you broke your leg. So, mao na ang pasabot, God overruled your plan sa pagbiyahe tungod kay ang barko, kung isakay ka pa, malunod. Kita ni mo ang ehemplo? So, okay, that's overruling will. Ang plano God sa Diyos, ang tuyo sa Diyos, ang kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi, hingpit. It is perfect. And in fact, it is the best and the highest plan. Why kanang tupong niya ng bililhon, pagkataas yun niya. Now, ang atong mga tagsa-tagsa na ito baka kinabuhi are interwoven gansilyo and interconnected all alang sa paghimaya sa Diyos. Kaya ang Diyos nasayod na sa tanan nga mahitabo. Apil na ang consequent results of things that never could have happened. Nasayran sa tanan. Nasayran sa Diyos ang tanan that are knowable and unknowable. Nga naman, tungod kay siya hingpit. Kita mga magtotoo, gigarantihan o guaranteed by omnipotent God, a home in heaven. Ang umalikon, kitang mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo have been guaranteed by omnipotent God a home na type kanang balay dito, puloy-anan dito sa langit. Kaya nga naman, tungod kay kita mga sakop naman sa arianong panimalay sa Diyos. O kita nasayod nga ang Diyos, mutuman gayud sa iyang pulong. He keeps His word. He never lies. Now, nainumdong ka pa ba niya itong napulo ka mga kinaiya sa Diyos? The 10 attributes, sovereignty, ang iyang pagkahingpit nga kabubuton, justice, ang iyang hingpit nga po, justisya, righteousness, ang iyang hingpit nga pagkamatarong, ang iyang gugma, ang hingpit nga matang sa gugma, love, o ang iyang hingpit nga kinabuhing dayon, hingpit, ang iyang pagkahingpit nga pagkalabawang makagagahom, hingpit ang iyang pagkasayod sa tanan, hingpit ang iyang pagkaana sa tanang dapit, hingpit ang iyang pagkadi na mausab, dili na mausab ang Diyos, ug ang iyang pagkahingpit nga kamatuoran. Mao kadto ang napulo ka mga kinaiya sa Diyos nga gikinahanglang masilsil na gyud sa atong alimpatakan, sa atong inner sanctum sa atong kalag.
diha sa kardiya. So doon natin mga panunundon na matud pa na si Efeso 1:11, inheritance, being predestinated according to the purpose, etc. Kita mga magtutuo, we are called to live by faith, not by sight, diha sa plano sa Diyos, samtang aniya pagkita nining kalibutan na. We are to live in the light of eternity. Nga, usahay God, magkalimot manguta, maybe always nga. We are now children of God. Ayaw, in taong kalimti na nga ikaw anak na sa Diyos. Unsay nakapahimong anak ni mo sa Diyos, umigad sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, nga imong manluluwas. Diha, ikaw gi bautismohan sa Espiritu Santo, nga mao'y nagahatag o kahigayunan nga mabuhi ka ng imong tawhanong Espiritu, aron ka na mao na nay butangan sa kinabuhing dayon sa Dios. Mao na ang nahitabo nimo sa imong pagka-anak na sa Dios. So ayaw nagkalimot. Okay? Kay na panahon nga magkalimutan niya. Siguro ang uban wa na gyud makunahon na anak gyud sila sa Dios. That's why ingon nga mga anak sa Dios, everything has long been set alang sa atong kaayuhan. Tungod kay kita kanang adapted naman ta. Gisagop naman ta as his children. John 1:12. So doon natin panulundon. Sanglit, andili kay sanglit, sukal niya itong panahon nga kita nakasod sa atong pagdugtong paghiusa kang Kristo, pinagi sa pagbautismo sa balaang Espiritu Santo kanato. Now, paminaw, everything that happens to a believer is good. Nakadungo ka. Everything, ang tanan nga mahitabo sa ka magtutuo, maayo. Na nasa Roma 8:38, God works all things together for good to those who love Him. Ano yung pangutan na? Unsa mo ito paghigugma ang Diyos? How do we love God? Unsa man? Kung ikaw pangutan o nako, karon na nagpaminaw kanini atong pagtuon, how do you love God? Of course, ang tubag, by obeying His commandments, by obeying His word. Pagtuman, through listening. Itong Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So, ang atong paghigugma sa Diyos pinagi sa atong pagtuman sa iyang mga mando, diha sa iyang pulong, pinagi sa pagpaminaw niini. Mao na nga, ang atong ministry has that motto: study, learn, believe, and apply the Word of God. So, ang atong pagtuo o paghigugma sa Diyos is developed. Kasabot ka? So, mo ni ang atong ginabuhat alaw-adlaw. Kaya di man mahimo magsiniman na ka lang o binuan ba lang o grabe ang tinuig o ang uban yun. Wag yun. Zero yun ang ilang paggahin o panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Wala. You see, naidaghan diyang mga kasimbahanan nga nagatudlo sa Biblia, na ay mga pastor nga na ay gasa sa pagtudlo, sila mo pa imulos. Kaya waman sila igugma. Waman sila kanang kainit sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, ang ilang pagtuo sa Diyos, ang ilang gugma ngadto sa Diyos, wala maugmad. Nagkasabot ka ba? So, hinamdumira gud tong computer of divine degrees. Okay. Ang computer gud na ay
kanang read-only memory RAM chip. Ang plano sa Dios sa atong kinabuhi gisuod na, okay, is already entered diha sa RAM chip, which cannot be changed or altered anymore. Di na mo usab. Okay? So whatever happens to our life, nag-aagad lamang sa atong desisyon. Sabtag na. Ang Diyos, hingpit nga pagkasayod sa tanan, hingpit. He perfectly knows your thoughts, your actions, your decisions in life. Apan ang Diyos, dili mo unsa, dili mo tandog sa imong kabubuton, dili. Nagatahod siya sa imong kabubuton. Di man nina? So, yatagan taghingpit nga kagawasan. Complete freedom. Apat di man complete laging freedom na atay kagawasan. Apan uban niya na with that freedom goes responsibility. Ambot pasabot. Whatever decision we make, bihisagon sa gagmay balagdag ko. Kita ra gayod, we are the only ones answerable, responsible, and accountable. Nobody else. Ato ni padayon ugma, ayaw sipyat sa pagkiguban ka na to, ni nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Diyos. Amahan namong langit nun, salamat ning grasya. Bani kami sa among paggamit niini, sa among adlaw-adlaw nga espiritual ng pagkinabuhi. Pinagi sa paggahom ka namo sa Espiritu Santo. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi, ron kami makapadayon ni nga among tulumanon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag sa imong mga pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.